Pitang ina po nimo, ma'am. Kung saan mo pagkabalo nga bata na, dapat na birth certificate. Kompleto ang papilis. So, sweetness level, 0% walang jowa. Oh, lungkot naman. 25% friend zone. Oh. Yo, what's up mga bitokon? Welcome back sa akong YouTube channel. Medyo ngit-ngit na. Gigutom na ko. Kailangan natin mo kaon. Kanang kaon bitaw na, kanang burak bitaw nga kaon. Kanabang kaon ba nga kanang bitong pwede ni mo dili respetoon? Timing kayo, nakita na ko ni sa Facebook ang kaning Nazar It. At Nazareth man na. Pero ang pagbasa kay Nazar It. Kung asa, o sa kalugar ni siya. Tapos tanan mga gusto ni mga pagkaon gitapok. So magtorta karon. Na ako diri sa Nazar It. Pero diri dapit ni sa may 17 first. So at banganing na IFB Dormitel Suites. Okay? So karon timing kay gutom kay ko. So ato ning dirandron kung asay lami. Okay, larga. Uban na ako akong payaw. Kay dili pwede ning ako rin mukha akong gutom na kayo. Sugda na to diri sa Pitang ina. Pitang ina mo. Ha? Kamu diya nga silag bas pitang ina mo. Pitang. Wala ko na malikas mo giyang pangalan. Tama ba kung magbasa man Pitang? Ang tag-iya kay si Pitang. Yes, akong friend nag-live. Ay mo ha. Mga friends, Pitang, si Pitang. Pitang ina po nimo, ma'am. Pitang ina, gwapo ni. Homemade, steam and fried siomai, pork shanghai, adobong balot. Pura ganahan kay kuhaning adobong balot galing. So pwede ta. Okay ka? Adobong, ito mo i-try na to. Adobong balot. Adobong balot sir, soon pa siya sir. Ay, soon pa. 18 days atong tirada sir. 18 days, sayang. So i-catch na ito na ibalik sa ta. Okay. Balot ang tirada. Balot lang po sir. Tapos na may fried siomai. Okay. Akong bayaw, naglingkod. Brad, stay put lang kaya, brother. Ha? Stay put lang kaya. Ako'y bahala sa imo, brother. Ha? Jong and Josel. So malamang ang tag-iya ni si Jong po o si Josel. Tama. May lisod sa gayo nga, ang ibutan ni mga pangalan, dili related sa tag-iya. Agay kalamihan eh. Muna atong BB barbecue ribs. Baby barbecue. So bata pa ni kay baby pa man ni. Kung saan mo pagkabalo nga bata na, dapat na birth certificate. Kompleto ang papilis. Uy, ganahan ko ani, bro. Uy, ang sikreto ra ba sa ni dapat humok pa ni. Humok yun. Sama sa tong kasing-kasing. Agay. Okay. Kini din ang atong buffalo wings. Buffalo wings. Uy, Chicken skin. lami pero magkaduol ta sa Ginoo. Pero gutom man ko, bro, ganahan ko ani. Okay niya, okay ni. Beef barbecue. Beef barbecue. Ay, Ay, mga seafood. kunay pork barbecue, imo beef barbecue. Yeah. Oh, ay, kasarap. Okay, bira. Sa'yo mong gusto, Bing? Gusto nga? Katong mga bad food kay gutom ta. Pili daan. Ha? Para mandam. Kana. O kani. Boy, mga boss, bababaan mo, boss, ha? Bababaan mo. Ayaw. Babaan mo. Sige. BB barbecue ribs. Bababaan galing mga makagawad ko. Bantay lang yun mo. Alexis Kitchen. So malamang si Alexis po itag-iyan eh. Tama ba? Ayan ang anak sir. Ang anak. Name sa anak. Rice toppings. Uy, barato ra. 50 pesos lang Tapos na rin tayo juice. Okay. Very good. Siyempre, medyo gabi. O sabi, oras din mo ga-open day dire magsugod? Mga 8. Mga 8. Okay. Sa buntag. So na buntag. O to, padrong gabi di gwapo kayo. So, 9 p.m. na siya sir. 8 to 9 okay, nice. Gara. Atas. Ate butter, shrimp. Fried tempura. Mura ganan ta. Nabay fried tempura. Lagyan po sa inyo karon sir. Yes, thank you. Salamat.
Tatis diri bawal ang dili sexy. Tanawang mga hawak diri. Paan ako hawak kanila. Thank you, salamat ma'am. Kani CDO Kailis Litson. Grabe, timailhan nga lami ang litson. Sold out. Saan man nato ni Ron na sold out ng litson. Ako mga relative. Hello sa tanan. So Kylie, si Kylie ang tagiya, anak sa tagiya. Pag gyapon ko naka-timing. So ganina, anak sa tagiya. So si Kylie pag umangkon. So malamang medyo lakas niya si Kylie. So wala na may lechon. So unsan lay offer? Alang-alang. Ang dinuguan sold out. So mean to say lami. Sama sa mga nagbantay. Yes, yo. True, Nels. Ay, kaniga lang ko, ani. Alang-alang. Sige, larga. Gusto ko ng alang-alang. Very good. Thank you. Salamat. Pater. So, moni ang naminyuan sa mother. Ang pater. Oy, nikatawa. So, medyo ni-click ang joke. Ha? Okay to. Pater sa kanituan. Anong niabot mo sa Nazaret? Kanituan man ka ni. Dapat na mo ni siyang pater sa Nazaret. Branch. So, pater sa kanituan, Nazaret branch. Hi, ma'am. Ganahan ko aning pater, ma'am. Uy, wap. Upat man ta, no? Pwede ta pater. Ganahan ko aning pater kay ano kayo, ma'am. O sa pailayan mo, moni. So, moni. Pater gan. Okay. Anahan na rin sa ubos. With egg. Kung lucky, with egg. Ay, may tuna, may chicken. For only 40 pesos. Barato rin, no? Pero pa apil drinks sana. So light din ang drinks. Very good. So let's try the lami ang pater. Okay? Upat man mga boss. Upat pater okay ra ba? Upat. Ha? Good. Upat ka bok. Available na laylay nga flavor. Kasi wala ang Tuna o chicken. sold out na ang tuna chicken so beef na lang. Yes, sir. Sige. Pork man ka na. Joke lang. So sige, laga beef, upat kabok. O kaya pa, upat kabok naman. Mayroon na na. Thank you, salamat ma'am. Thirsty. Pagka-genius sa gumawa ng pangalan. Thirsty. So kung next yung nga branch, Thirsty 1. Sunod, Thirsty 2, Thirsty 3, Thirsty 4. Gamay rang katawa, di kay patok ang joke. Undangon at last na to nga joke. Last na to. Alam mo, nauso kasi itong mga milk tea. Pero ako nabantayan sa mga milk tea, tamis sa food kayo. Siyempre kami mga diabetic. Nabay, medyo dilira tamis, Rani. 0% walang jowa. 0% walang jowa. Oh, by level. Ang ato diri, mamaligya lang. Talita ma-personal. Anong ma-personal man mo? Pag walang jowa, 0 na lang sir. Tama ginayo. Sweetness level. In fairness, na daing ana. Kaya problema magod kaya ito. Akong fermenting ko na ba? Basta ingani galing kay tamis na yun. So na daing ana. So sweetness level, 0% walang jowa. Oh. Lungkot naman. 25% friend zone. Oh. Kanang abi ni mo kamo na gyud ba? Tapag ana day nga. Ngano magsilos man ka nga friends naman to. Oh. My God. So 25% yan. Diyon sa po ninyo ni pag-measure ang kuha na. Kung sa'y formula ani, ay kani, 50% pinakilig, di inibig. Oh! Sakitaan ni, uy, kanab itong gitagaan na ni mo roses, tapos nag-holding hands na mo, tapos nag-kiss na mo. Tapos ang ending, uyab ba dito? Oh! Pero kami, muna yung ganahan. Wala I love you, ay. 75% walang label. Burag mo na ganahan ako. Burag mo na ganahan mo ni Budit pod. Yung walang label, basta galing butangan ni mong label, bulag na ta. Ay, 100% Genoa. I like it. Pero, dire lang ko sa walang jowa. Safety rata. 0%. Mga brother, ako lang ipatanong sila kung unsay lang gusto. So, upat ka ba nga ni pili lang ta. Balikan ako ni. Delikado ni basta ka na unsay lang minitip. Pag walay toothpick, muy delikado ma. Thank you, ma'am. Pwede mapaypay. Pero naipizza day gapon. Yes, sir. Wow. So, kamo po the same morning pa lang antod. 9 to 9. Ah, nice. Very good, ha? Kani original concept man eh. Yes, sir.
Galing. Very good. Very good, ha? Nami Facebook. Yes. Thirsty So, man siya. Makita ni mo. kani-kani. Kadakit siya. So at least pwede ra po nga kung dili sila man ni ila ra po gikuan. Yes. I-grab. Okay. Thank you. Very good. Ako dyan yung dalon, ha? Diyan lang ka dyan. Okay. Ah, diri mo ni gwapo. Walay label. Sir ka, Aw. sa Alexis Kitchen. Wala Ex- pa siya nag-isa. Alexis Kitchen. Oy, boss, mababaan ka, boss. Mababaan ka. Mababaan ka. District 1, ha? So, extension ni sa Alexis Kitchen. Tama. Alright, so dito naman ko ganina mo, anina ko, Dre. Okay, very good. And the legendary humbaan ni Aling Bioli. Kumusta? Hi, ma'am. Murag pipila na kita nga sige tagkita, madam. How are you? Pampaswerte na kaming anak. Pero dapat na po isa nga version line anak po. Paana bura magpalabay dapat diri pasulod. Uy, ma'am. Siyempre, agay nara. Ang ginaminan sa yan talaga ang humba. Iyon, no? Humok, huyang-huyang. Kana ang gusto. Tapos para medyo nalikuan, siyempre natay, kinilaw. Papo, kinilaw. Order ko kinilaw, mamug, humba. Pila ka, boko, doa lang? Doa lang ka humba nga, sir, mama. Kanilang din, ma'am. Ayan. Alright, so ako na nabisita tanan, mama. Dito, thank you. Very good. Medyo. Uy, ikaw man din na. Munang giuban kita katol kay kailangan ko backup. May mo request. Salamat kay sa kalagotan. Ani na lang, ato ra ni wala may nag-video. Oh. Pag mudaog ko po, singlan lanin ko sa City Hall, ha. Kay banay. Ayaw na si Diyo. Kapalay na dito. Ayan, lami kay diri. So Brad, pili mo sa ikuan nga diri kanang thirsty nga ba kan. Ang sarap. Saban lang ka kung video, ha. Oo, video na. Video din ko na film mo. Tana ko na video ba, manyan video ko na. Ang nakalami diri karon, mga ong gyud ta nga burak nga walay respeto ay. Ipakita ta natong pagkaon, daghang salamat. We hate this job. So muna nakasabot na mo, brother. Nga mo nang kaya ni gyud ta mo, ha. Nandito ka wala? Okay. Let's go. Alright, mukbang na ta. Oh, lami kay ni pero chicken skin. Oh. Napili mo ko. Sarap. Chicken skin. Kani, amo nilang RM ni. Walang halang ni. Taway pa ikon. Sarap. Sarap. Ang fried siomai. Thank you, brother. Halang. Muna ang pater. So beef ni beef. Paket ang Sila ka right, boss. Sarap. Pizza. Ay, nara. Brother. Brad, ang humba. Ang humba ni Aling Bioli po. Sarap dito. Ka taga Cagayan, duwa ka kakaon. Correct. Dili ka taga Cagayan kung wala ka ni nakadto sa
Umba na yung biulisona sa kugon, nga gikan ka nagsadsad. Hubog kayo, kung nila ito magsultikit sa itong kauban. Lison na. Maawayan ta. Umba. Ay, magmaikon ka mo yung ano. Muna yung tata, humbaan ni Aling Bioli ka ng ayang sabaw, aburan sa ka ng humbang, aburan na yung pinasabaw-sabaw ba. Kay mo man yung pawala takuan, hubog. Ah, Ito sa libre suglan na. sarap. Nakapili na naman, ma'am. Ngana ho? Salamat. Tara, tempura shrimp. Uy, tinpuras na, mabila mi siya. Sige, sige ma'am, sige ma'am. A few moments later. Grabe, brother. Samang kaya pa na to, dili na. Lingo-lingo ba? Pero grabe, naurot din na mo ang humba. Lami ang humba. Lami ang pater. Urot ang pater. Napaisa diri. Wala ka ni kanog pater isang kinilaw, sarap. Taka niyo ang urot ang chicken skin. Napay iba no, lami kay kihalang ba, sarap. Di na makaya, di na mo butang asarapit mo ang balot galing gusto po ko mukhaon, duara ka buko na urot. Again, bisita mo diri barato kayo. Nasa 17 first. Nazar Eat. Kaya naman sa Nazareth. Ang pinakaklaro at bang ragyod sa kwan. Naibago di ang kwan. Saan na di ang hotel? FB Dormitel Suites. Basik tamis da. Og, salamat po sa Thirsty. Sarap. Yummy. Nazar Eat. Bisita na mo din eh. So, that's it guys. Charles style na to ni Uban. Ibabalot na to ni. Kaya magtiwas ta ni Uma. Ha? Okay. Bye. Love you. Hello, may gabi mga Cagayan, dakmen sa Cagayan. Invite mo sa mong food park diri sa Nazareth 17 First Nazareth. Natay kompleto itong mga kwandere, itong mga best in town. Dagan salamat. Niya na ang idol ng bayan! Espasyak, pitok-pitok,